mo ako mga kaparintihan usab diha sa Negros, gihulngan Negros Negros Oriental. Gihulngan City na karon sa mga barilyo. Kumusta ka mo tanan pita? Wa jud ko malimot ninyo. Pero dugay ng panahon nga wa jud ko magana nila pita. Kumusta ka mo mga parintihan ako, mga barilyo? And then mga chantan ug mga unsa pa mga kaliwat pa mga insikon ba. Ako gyud mga parintihan nila pita sa Gihulngan City, Negros Oriental. Okay. Asap kita ha. Always say a prayer mga kaigsuonan o mga kaparintihan. Okay, ito sabi sa kong amigo nga si Armando Montero and family diyan pita sa Bukilat kay MacArthur to Dina, Camotes Island, Cebu. And then ito sa Santiago Bay, Camotes Island nila ni Brad Joel Pulvira, Santiago Homestays and Restaurants and Treasure og sa Green Lagoon Beach Resort diya sa Compostela, Cebu with Brad Joel Pulvira og sa iyang mga isuon der pita. Salamat sa iyong pagpaminaw. Okay. And then Joselito de la Piña, akong amigo nga biker, akong kauban sa diha, one team, one goal. Joselito de la Piña. Kuno huna gid Joselito de Bulang sa tingali da. Okay, congrats bye. Salamat sa pagpaminaw der pita. Sa Ibo Lapu-Lapu City ug sa uban pa nga dapit sa Lapu-Lapu City. Okay. Salamat kayo. Okay. Pero kisunan ang swatan po karon atong hatagan og pagtagan no, pinadakin usa ka lalaki nga magpatawag ng sanghan nga Punyong. Uy, sangay man ako yung katiguang Punyong. Punyong, kini giwaton na duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sulan ang atong sender si Punyong. Doon ako'y anak nga dalaga nga grabe kamaldita o istrikta. Pero sa dihang nakauyab na kini, nabuutan man. Eh, nalipay na unta ko. Papanusab ang pagkaunsaan nga na problema naman hinuon ko. O kung nga no, maumong ko niya ang nahitabo. O, unsa na? Ubalhin kag trabaho? O, tay. Kaya may ayong ako mga kauban sa trabaho. Pulos mga libakira o mga tapulan. Napay manager na mo. Maghalhal lang. Sige panguyab na ako. Wa ka pa namin kung unsi dagway nga nanguyab siya nako. Eh, galo man di ay na kung sa manidagway ng imong manager. Na, makalabat pa ayo tay. Maglibog ka kung naong bao, tangkugo. Eh, gano man di ay na mura di ay tangkugo ang naong? Na, ambot lagi tay. Kay kung makigsulti siya nako, abi na kong nagtalikod. Usay na. Abi na kong tangkugo nang akong gikaatubang, iya man gud ay ngaw. Mao. O tay, uy, mo nang nasuko siya nako, iya kong gitaktak. Ngano god? Wa sa tuha ka? Gitaktak ka lang ugway igong hinungdan. Ha, pariya na to, ha? Pariya na. Na, ayaw na lang tayo. Pariya kay patilaong ko nagkumo nga pinabukal. Baba ka na tayo, uy. Pwerte mga mong syagit nga napasok as kapi nga. Bahaw? Sabi ka masap ka na ako, Kapi pag yun nga bahaw. Mao nga ayaw na lang anang imong pagpagarpartay. Sige tayo, malikot na ako kay mulakaw pa ko, ha? Mangita ko gaing trabaho. Nagtuot tong manijera to nga, di ko kakita gaing trabaho. Kahal-halang siya. Ay, hala. So, maldita gining anak ka. Diin ka ni maliwat. Naliwat ka nis nagliwat. Ay, pagkakidor. Natakataw sa ako. Pagkakuha pa ba kung idara na ba? Tinawag ko rin ako. Nung sila ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila ang iyong ilaw. Madala pa man. At ang nanay at tatay mo, di malaman ang gagawin, minambasdan pati pagtulog mo. Sa gabi napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. At sa umaga na may kalong-kalong iyong amang tuwang-tuwa sa'yo. Ngayon ay malaki ka na, nais mong maging malaya, di man sila payag, walang magagawa. Ikaw nga ay biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, at ang payo nila'y sinuway mo. Di mo man lang iniisip na ang kanilang ginagawa'y para sa'yo. Pagkat ang nais mo'y masunod, ang layo mo'y di mo sila pinapansin. Tay!
Nagdaan pa ang mga araw at ang landas mo'y nalugda. Sabay trumpa nagkanta pa ko dire. Unsa ba? Bungot sa ito ay pagkakidor. Ingon ini kamaldita nga akong anak. Wapa ni siya, pero may pagka-istrikta o klaro kayong maldita. Kunya to. Oh, nag-ilis ka mangkot. Mulakaw ka na. Lisod man sag magpamangko tay. Ay, Mapatira niya ta. Na, mamugno na bagay ko mapatiran ko. pastilan ba yan mo? Pagka maldita lang yun ni mo doon na. Aw, ug ako ilang pasingit-singitan, aw piti sila. Ay, ato sa ko tay ha. Oh, asa ka man ay, ha? May interview ron ko tay, sa gi-applyan akong trabaho. Sige tay, kaon lang dagi mo ha. Dugaya sa di mo ni mata, uy. Pukawon ka, pabungol-bungol dayon ka. Kusengan, wa man ko magpabungol-bungol. Oy, anak gyud ko matug. Mabungol gyud ko. Ano sa? Mabungol jud ko basta makatuog. Mao nang bisag unsaon ko og pukaw. Hindi ko makadungog. Pastilan pagkakidot, hindi mo tay. Kani adto sa buhi pa si nanay, usara gyud ta tindak, bangon dayon ka. Agaw, di ka mo bangon na si Karan mang imong itlog. Aw, unsa day tay? Oo, taon. Bagsi kayo tong imong inahan ka ni Adto. Pero pinangga ko Adto ay. Mao na sa akong tanaw. Murag dito ka gyud baliwat sa imong inahanak. Ngano mamati day ko kitlog tay. Aw, dili ba? Pero sa imong kamalditahon ba? Pero dito yung kasi mong inahan na liwatan aw nako. Na, di lang ta magisgot anak tay, oy, kay basig kago ni noong kang nanay diha. Matuog ka, sikaran ka no kalit, sikaran ang itlog nimo. Oh, binuang na anak ha. Bahalag sa karan akong itlog basta dililas nanay ni mo. Ngano, kurog gyud ay kang nanay tay. Wa man kumukurog ni nanay ni mo. Nya ngano hadlok man kang nanay mapatiran tay? Ikaw kuno'y patiras itlog nga ang mupatay di mo namatay. Ha? Hadlok maganit ang patay nga magmulto. Samot og mamatay pag itlog. Ni pagkakidort. Adto na ko tay oy. Kinsa man ni siya na. Si Berto tay, akong hinigugma. Adong Berto akong tatay, si Tatay Punyong. Kumusta tay? Nagtatay na ka na ako. Magtatay lang ko ni Mudaan. Kaya ito magyapon na pa doon. Magpakasal mi pohon tayo na. Bitaw tay, pero magtikom sa mi tay. Amo sang pangandaman ang among kaminyuon. Nalipay ko nga may uyab ng akong anak. Kay nakita na ako nga murag nabuutan na siya gamay. Mao nga ako na lang yun silang gipasagdan kung noon sa ilang mga plano sa kinabuhi. Unya to. Oh, oy, tay, unsa man ni? Wow! Usa ka kahong beer? Bitaw, gipaningot sa kabugnaw. Mao ni ang urig o classic dong San Miguel Pelpelsin. Yandam ko yun para nimo. Aron sa ulugon ang ubabot ninyong kasal sa akong anak. Dili ba ng tamang ka, ha? Oo, asa namang imong mga barkada? Ay, naara na diha, tay. Kadiyo tawgon ako, ha? Dalir ka na tapukon. Gamitan na nagbadji court, tay. Tanawa, ha? Berkol na tanin nyo! Berkol! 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 May adra na mga! Oh, kalamihan na mong daw! Kalamihan na mong nabihiroy! Kita ka, day? Awa, tay. Tapok na yun. Basta Berkol, tapok na yun, ha? Basta mag-Berkol, dili yun mawa ang San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Tinuod yun na. Mas musamot ka alegre basta kompleto ang barkada. Oo, sa pa ba ipabot ninyo? Ablihin na ninyo. Oh, yes! Oh! Cheers! Oh, cheers, mga barkada! Wow! The best good ang San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama! Oo, kamo niya. Unsa naman, ha? Mag-Berkol na saan mo? Oh, Berkol! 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 Perting alegrihan na mo o nalipay sad ko kay malipayo naman ang akong anak uban siyang hinigugma. Unya to nakita sa nako nga nausab yun ang batasan nga gipakita sa akong anak. Dili na siya maldita. Buuta na kayo. Unya to. Tikay, nagaira kong shampoo nga mubuha. Unya sigarilyo nga muaso.
Ba di ay ayaro ko pag hinanggaw di punyong. Nabagoy sigarilong di maaso. Nga maaso man yun na. Kung imong dagutan. Ay, kakanahan na yun di mo punyong nga ka. Wag yun kang usap. Maurag yun gihapon ka. Mas may pang imong anak na usap pa. Sukad nga may uyab na. Nakamati ko dahil ka, anak. Oo, oy, nga nugong dili. Sa una mo palit na diri imong anak, medyo dasinghag. Unya kusog kayong musupo kayo. Pero karon nga magkuyog-kuyog na sa iyang uyab, mangayo na permi katahuran. Moingon dayon maing buntag ng tikay. Nausap gyud si Aponyong sa diyang nakauyab. Ikaw wag yapon kam usap. Makausap ako? Og makauyapon ko roti kay, mausap na ko. Suway ragot. Insengan, Ingon ko, suway ba? suwayan nga unsa. Suway kong panguyap, di ba mausap? Kapayo tanon ka ning garapon nga sud binangkal. Butoy ko nang agtang ni mo ron ba. Ikaw na yung wa mausap, tikay. Ilang biya oy. Ako lang do'y imong kabuangan da. Joke na to, tikay, ha? Masig maninood ka. Oy, simpas ko ka diha po yung. Nga no taong maninood ko, nayabat ka diha. Usapay mong paliton. Asa na ba ni si Berto eh? Makaani pa ka siya rin? Kumasad mag-chat na ako, madili siya makaani sa pay. Ay, doon na, anak. Ano ba naman ka din sa gawas, ha? Sabihin na, oy, katuog na. Ako man kong ginuwat si Berto tay, basig maani siya rin. Wala siya magpahibaw ni mo, nga dili siya makaani. Huwag man mag-text tay. Basig doon na pa'y gitrabaho. Unsa ba, wala din mo tawag, iutiksan ba hinoon? Ako lang din kitawagan, di man makontak yung cellphone, cannot be reached man. Ag iyag messenger. Offline siya tay. Na, sige kag paabot niya, basig mabutagan ka hinoon. Katuog na dito, eh. Basig doon na lang tugi kabisihan. Halala, sige na, katuog na. Taparan ka ni kag ungo, nung dinis gawat mo rin mo. Usao naman lang. Tatay sad, uy, adlukon man hinuon Ay, ka. katuog na lagi dito. Ugma na. Pangutan, kung anong wa siya kaari karon. O, tay. Sige, katuog na dito. O, tay. Berto, sweet. Walay ka mo bisita na ako diri kapi pero tinakong pinaabot ni mo. Hindi ay ka. Kuha mo ko, sweet. Doon na yung overtime gabi, iba. Wako chat ni mo kay lubat ko. Grabe. Wa jud ka kapahibaw na ako nga dili ka makaanhi. Unsa na kung orasan nakatugabi sa pag pinaabot ni mo? Sorry lang yung kayo, sweet. Pasensya na kayo, my love. Ito taon ko kabantay ng lubat ko. Kaya butang ramagunin ako sa kong laki na kong cellphone. Basta mabaho mi, bawal mo taon mag cellphone. Nya, nag-overtime mo mi. Mo to nga, pag-out na ako, sa dihang ako gitanaw akong cellphone, ay pahong na gitawon. Sweet, nadirin kikog maayo. Mo to, dugay kikog charge, abi gali na kong guba na akong cellphone. Mao ba, sweet? Sinsya na ka ha, sinsya na. Okay na, sweet. Sinsya. Sweet. Naligo ka ron? Ha? Lain lagi kag baho. Kuan sweet buntag na magtaon ko na ulis bahay kay overtime nya pagmata na ko midali rin ko anis inyo kay may explain ko ba kay basig malain niya kana ko. Mao ba day, sweet? Dili na lang kaligo, sweet. Wow to. Ha? Asa may kawawan ni mo? Dali na pa, dali na. Okay brief da sweet. Ay lang ko pag brief, good. Dali na. Sige na. Di ka di ay, Berto. Tayo ako kanhi gabi taon kay overtime Ay wa man sa taon ko katsata sa akong sweet taon. Sa lubat mo taon ko pagtan-aw na ko cellphone tayo. Na-drain taon ko maayo. Mao ba? Ano na ko siya pakaliguan day ha? Kay wa man siya kaligo sa ila kay nidali ko siya kanhi ako. Sige. Naunsa man ka, eh. Maniglain pa man ka, magminyo naman gihapon mo. Anhin na lang kaligo, Berto. Tay, wa kay extra brief diha? So. Yata ka. Ay, ruho. Ayaw lo sweet taon. Duharag yun kabuk akong brief, ang usawa na garter. Mao nga, usa na lang kabuok. Muragani nagplaka, gamito na ko. Side A o side B na lang gamit na. Side sir, ni punyo, Side A, side B na di ay na tay. Ay paghubo na lang maligo sweet uy. Unya ni kuman magsulob ana ibalik na imong brief. Ako Sige na be. Ato nang hubuon nimo sa nina. Ayaw lagi sweet. Sige na pa. Bebe ako na hubon nimo sa nina. Sige na bebe para makaligo na ka. Sige na. Sweet ko ang Ikaw na ihubos imong karsonis ha. Ato na las banyo. Kadiyot ta sweet. Unsa lang na ubos sa imong liog.
Ani ba? Uyo sa mura man na Berto o si Kinini. Si kinini, tay. Si kinini ni Sweet. How did you get... dili, oy, tao. Kung anak ka nang pinakakataw, lumigas, kanang dakan pa. Ah. Nga, katul kayo. Mga ito, kung ikaw itong maayo tao, sit, maawing isang mura tao sa amba, di po ah. Mao ba? Sige na, kaligo na dito. Para na ako dito sa liog ni Berto, murag dunay si Kinini. Lain na yun ang nasuod sa kong hunahuna. Basig iya lang gitunto ang akong anak ba. Mauto nga akong yung gipanidaan. Nagpangutan ako bahin ani niya. Oy, Punyong, may kay ni Aka. Kining mangutana lang ko ba? Oh, unsa man ka nati kaya? Kanang uyab si mong anak ba, unsa man na siya? Ha? Unsa man legit na silang manag-uyab? Oh, makakasal naman ganit na sila hapit. Aw mao ba? Nga ano bang nakapangutana ka man, ana, ha? Nagkailan man anak niya si Georgia. Kinsagong Georgia. Ay, Georgia nga bayot, God. Georgia man na siya. Oh, naray. Oy, shh, Georgia! Hoy, bayot! Ay, daw, gipundak man na ang tics. O mo ni siya si Punyong, ang amahan sa babae nga. Giuyab-an ang gingalag Berto. Ah, ikaw di ay, sir. Nga naman di ay. Unsa man di problema, ani, ha? Sir Punyong. Ay, Sir Punye, for your information, no? Anong uyab sa imong anak, dili gyud tao na legit nga lalaki. Usa? Usay dili legit? Dili ba straight? Usay nga? Exaltihan na lang ka, sir, no? Sa bahis. Talbahis ka ng tawhana. Usakos kapahimuslanan ang kanahan. Iut-ut akong kinitaan sa pagmanikyor. Uyab ko man na sa una. Kusog ba ng kayong mamayot? Unsay nga? Kusog daw kaya na ng mamayot. Maunang nagkauyab mi anak ka ni Adto. Sige lang ng pangayog load na ako. Katungwa pa na siya makatrabaho ba? Pero karon wala na siya mamayot. Maayo hinuon kung mao ka na. Wala naman na siya mamayot kay manglaki naman lang na siya. Unsay nga? Katag ka naman na siya namo, oy. Kanang pagkauyab niya sa imong anak, plantalya lang na niya aron ingnon nga laki pa na siya. Pero ang tinuod, mas igat pa na namo. Usay nga? Naglisod kong sulti sa akong anak. Mao nga kong yung ipangitaon ng paagi nga maatuhan na mo ang iyang uyab nga ng laki o may pong. Mao nga sa dihang ako sa nasundan, gitawagan na yun ako ang akong anak. Tay, unsa bining akong gianhi? Mura man ni lodge. Ay, naadiha ang imong uyab. Si Berto ba? Ako siya nasundan. Unsa? Buot mong ipasabot nga may laing uyaw si Berto? Animal, asa siya ng kwarto ha, tay? Naasaan ang tumboy nga kwarto, kanabang katapusan. Ayaw ka balaka, ako nang ipagkonsultihan ang taga-lodge. Animal tawana, mapatay ko ni siya, tay. Patay ka, Berto, ka. Mo di ang gitunto ang akong anak, ha? Cariños, a great taste white. Kadiyot, oy! Amo na ang order! Kadiyot, ha? Kadiyot, Bebs, ha? Bebs, diyo. Ang amo, sweet! Oh, sweet! Ito na Sweet imong mata. Agay! Sweet! Agay! Bayot kang dako. Di ko bayot, sweet! Di ko bayot, sweet! Di ko bayot! Ang akong kuhaan mo, eh! Hilom! Hilom ha? Mulimod pa ka? Nagtibak naman lang gani ka? Unya mulimod ka lang gihapon nga dili ikaw ang bayot? Peh! Ay nagpakita na ko sa amo ha? Ayaw na yun. Kung dili ka gustong ibtan na ka sa pilok. Galuod-luod ka lang. Nagtibak-tibak ka pa. Huwag ka mauwaw, nay. Milusot ng itlog mo. Ay, ano lang, nilusot bitaw, no? Pakita niya lang ako dito, ha? Tay, dali na tayo. Ako pa na mo, Berto, no? Kana imong itlog ay. Himuan na lang ano imong lato-lato. Tatay! Oh, himuan na lang ang lato-lato ng itlog mo kay na. Nagbitay na nagbahay. Sukad ka ni Ato, nabalik ang kamaldita sa kong anak.
Murag na in despair na siya. Desperada na ba? Kay nahibaw ko nga na in love kayo siya ni Berta. Si Berto. Ug mao na akong problema karon. Ay murag magulaano na kaayong akong anak ko. Ug gamayng istorya maninghag na. Hasta pa ko singhaga nag-apel. Usaon ko man ang akong anak para makamubuon na ni siya. Usa may akong buhaton kay Hano. Unsa man kung kamong pasultihon, unyong. Okay, Ate Pres! Bam! Ay! Ang atong Atong singer singer? karon, si Dodong Punyong. Si Dudong Punyo. Kaniya. Ano sa ito yung problema? Ay katugong ang uyab sa iyahang anak, bayot ay. Napabilib nga lalaki. Pero bayot na ito, kuso kay mamayot. Unya na, hantong na natakdan siya pagkabayot. Siya na yung mga lalaki. Mga na naabtan sila sa hotel. Unya, di rabagin mo angkom. Siya nagtibak na siya kitaan siya yung uyab nga si Dona. Mga ni problema ron nila ron. Nga murag magulano naman kayo yung anak. Unya, nibali ko no ang kamaldita kay desperada ko no taon. Saon ko no ni taon. Uya, ang yaring uyab, bayot ko di ay. Bayot, singhagan ko apil yung tatay Sila taon. is tingali, no? Nabayot yun. Mura ko nun natakdan. Natakdan. Ang nakarong nanguyab siya o babae. Mura lang kuno plantalya. Kaya inig makakwata siya. Makikuyog po siya o laki. Mura, doble no na yung gasto lang. Doble. Doble. Kaya gasto siya sa bayi mo. Gasto pa siya sa laki. Bam, mangutan ako nimo. Tinuda makatakod ang bayot. Nga mabayot pud ang laki nga iyang mauyab. Dili kaayo ko ka-explain ana kay ambot kay kanang si Dr. Obra murag maka-explain ana pero sa simple lang nga pangutana og simple pud akong tubag nimo na ako ilang amigo. Ganingon siya mura-mura kuno siya natakdan kay ningon siya iniglakaw niya sa karsada tanaw niya na ay laki yang ikasugat. Maibog na Mana siya. siya. Ang iya ka no sa purmang iya ha. Ah, Wala di ko ay. siya. Pero katong atong amigo Ate Pres nga dito sa ako anya wa na yun panaw ron nakatipon mo to siya mga lalaki wala yung mabayot yung mga lalaki no. Unsa to? Wa depende ti Ang bayot na laki unsa? Pero Di nga wa mabayot ang iya mga gikatipon. ikaipon niya nya. Nagko biya to sila mga kuan niya. Mo ba? Ang Kaila Tingali dili way tendency nga mabayot tong Dudong kay biya sila gaipon ato. Mo ba? Pila to katong Grabe sila. kayo. ang pasabuti mo lang ang lalaki wala mabatak de. Uwa ko no. Kay naminyo man nakaanak pagkuan. Nagbuwag ba gito sila? O nagbuwag ba to sila nya mao to ang ato ang amigo nakaipon na sa glaing lalaki pero mao na nagam-gam niya pero wa man sad mabayot. Kisa may kuha na to. Di ba? Atong Nabayot tali itong usa, oy. Ang usa nabayot. Dili. ha? Ang kato- Tarong. Nabayot mo rin Dili. bayot. Diba? Yan. Oo. Gulyat. Ito iyang kalibin Oh, yun. katong taas. Mura. Diba? Dili kay taas. Katong iyang kalibin nga ba ayaw kayo mugam niya? Nga kuyog. Ang katong taas wa. Wa ko kakuang Taas. taas. Kung meron niya ang galipin, ni biya man to. Ang akong nakuanan nga murag labayt itong latest yang last niyang oh katong iyang na puyo gyud. Pero katong taason, Wala. Ang mabuo na yung, ang katong taason, ingon kay, dili mo kuno to ba yun sa una, kinanguyab mo kuno to sa tong kaubang babae. mao lagi. Oh. Kadiyot sa, Problema to iya. ang ako lang simple nga pag aninaw ano, dili ba ka kanang nga matakdan, dili ba ka gaba, nakailam mo pahimudsan ang mga bayot. No, sa lagi. Gaba na niya. Dili tingali bam kay murag akong nadunggan nga kanang mingaon kuno sila sa buhat sa bayot neto nila. Murag sila kanang nakuan ba nga ganahan ba ka sila sa gibuhat? Dili kayo Mo ko na ilang dili ikuan. kayo ko ka-explain no, pero kanang na ang Ikaw wa kay nahitabo nga natakdan nimo. ang ako magkung nahibawan nga kung giipon, gikaipon og puyo. Ang sulti ta Pero wa kay kaipon ba, di ba? wala ang gisulti mo sa akong amigo ing siya nga ako sa una muro tingay kog natakdan bam nga naman nga gilibin manggug ko o gilibin manggug ko nya ini katuog na mo inigliso na ako ang ako magakos siya laki man yang lawas makahikap ko siya mga lawas laki man yang lawas unya Pero dili siguro Ate Pres, di siguro. Unya, ino siya, Depende rin siguro na. unya, og mamisita ko babae, din ako niya palakton. Sunaan ko niya permini dikit. Muna narugay mo, ingon ko nga, kani ka kung kasugat noon sa kay pormasya. Murag ingon ana, ingon siya. Ako, kung dili kay ko ka-explain. Pero ang tomboy, matakdan ang babae nga Dili. matumboy pod. Dili. Kargado nga tumboy makigpag tumboy. O Matumboy. kanang kargado tumboy makag live inside og tumboy Babae. pa siya. Ah, di ba? May pagka tumboy pa na. Ah, siguro no. Tumboy to tumboy ba?
Ang ako lang, Pauli. ang ako lang, kaduna may uban gud nga kanang nga ang panalitan diri sa akong bahin. Kadtong ako ang boyfriend sa una nga nananaroy anak mga ulitaw ug daga, wa man ning natakdan sa ako kay ang among panag-suod gulyat, wa dili man ning party lang yan ang butanga. Ang ako nga, Gili, unsa ang sagel. Ako tinuod, hapit gyud ka barkada ko bayot sa una. Na nabay pa ka wa pa. Hapit uy. Gali wala ako kamigo niya. Dahil- Ganahanap ko ninutah hikapon na lang na. Wa nga lagi. Ganahan ka mo hikap na to. Oh, naibog ko ko. Kusibak ko. Wa na ko kamigo. Hapit ko. Sobo na. Tinuod ka. Tagay mo palang istorya imo ha. Ninutah kay kapon lang lingin niya kanang nay. Hapit Gabs. Ako Gabs kanang nagduda bitaw ko nimo nga murag paduho kabayot ka Kabayot na? Okay, katong akong uyab sa una ati pres, magduog ni ato. Siya may mo burda sa mga yutot siya. Bayot yan. Ay! Dili to bayot gulyat. Balik ta. Ikay kisa kay kumot. Balik. Gulyat. Ang usas ako na, ang usas na ibaw, ano, ang kanang laki nga murang matakdan, kanang kunong laki nga over kahimabay. Dili ka, tingali ka na matakdan, doon na siya gamay. Ang di ang kanang Tendency nga mabayot, doon na ana. ang ako na ibawan san usa ko no sinungdag mura sa mabayuton kana ko nung over kahimabay kay conscious na siya kayo siya ganahan po siya matry og lain. Mo ako na ibawan dili lang ko mo Ako na mga artista nga daghan kay mga uyab, bayot na kanang ubers mo baik. Di lang ko mukha na kay dili man ta doktor ang doktor may maka-explain tingali ana aritas pa ambet Yeah. Levitico 20 versikulo 13. Dili pati yun gini. Kung ang usa ka lalaki makighilawas iyang isig ka lalaki, silang duha nakahimo og butang nga salawayon kaayo. Busa patyon sila. Ha? Dagatang Unsa? matay di ba na? Nagay mo mamatay ana. Human naman ko nimo igag pangutana gulyat. Gili, ari ta si mong paborito karindila. Balik ta sa dila. Oh. Gingon dire. Sige ba. Man na makasakuha, ari ta sing gili dila iya. Pakahimo ang tao, no? Santiago 3 versikulo 7. Makahimo ang tao og nahimo gayud ta tao ang pag-anad sa tanang matang sa ihalas nga mga mananap, mga langgam ug mga binuhat sa kadagatan. Apan walay makamanso sa dila daotan kini og dili kapugngan og puno sa hilo nga makamatay. Bitaw, grabe bitaw na nila ba mo? Maatras na diri sa 2. Santiago 2 versikulo 36 ba ni? Akong klaro. Pero murag 26 kining matas tiguang no din klaro. Okay, larga. Kay Kai. sa mga patay ang lawas nga wala nay espiritu, patay usab ang pagtuo kun walay mga buhat. Santiago 3 versikulo 26. Karon. Ano, Santiago 2 versikulo 26 ni atras ko. Ang abot sa sabot, patay ko no kung walay buhat. So ni buhat siya ug iyang gipahimudsan ang pagtuo sa babae nga nahigugma gyud siya niya. Murag iyang gipahimudsan ang iyang pagbuhat sa pagtuo nga iyang paundayunan sayop. Kay nagbuhat man siya og salawayon, nakikuyog man siya og laki nga doon naman tayo sa uyab nga babae. Oh. Kanang ang napatambag si Punyong Mano, ang iyang gipatambagan kay iyang anak na maldita na tungod sa nahitabo. Wala pa kuno Maldita na daan niya, nabutaan to nakauyab pag kuan sakpan nga bayot yung uyab. Di balik ka maldita. Wala ka makamubuon. Para na ako Manoy Punyong. Kanang na manaldita imong anak ron, okay ra na ako karon dili na siya binuangag usab. Oo, apan ug ang iyang pagkaminaldita unod sa iyang kahiubos ug kasakit na nahitabo siyang kinabuhi. Pasadahi lang usa pa yun lang usa kay dili man lalim. Kalabit ang moingon gulya sa panortios karaan. Miligid ang adlaw, miligid ang simana, miligid ang buwan hangtod mga tuig. Daw mitabon kanako ang langit ug ang yuta. Bro, nabitingon ana. Okay. Nahitabo man anak ko. Apan karon, lahi na ko gulyat oy. Ano ba? Wa gani pangita ko lain ay daghan. Salamat mo dagat dito naman non. Kun ako ang Pasol Tihok.